1, 2021. Dear Mananggiging, ang pagtabang mananggiging walay return nga expected ko no, apan may kinutuban. Kaning adunahan ta, ingon pa nila way problema, makapalit na sila sa tanan. Apan wala ako'y mapalit sa kalinaw nga akong gikinahanglan karong panahona. Dili baligya o dili na ako mapalit sa akong kwarta. Na-interrupt ang akong love nga pagpaminsar diri tunga-tunga sa akong beach resort mananggiging. Sa dihang nakita nako ang nagpadulong nga babayi nga gwapa, hamis ug batan-on. Hingyango siya og hingimbitar ko nga mulingkod siya atubangan kanako. Nakita nako sa iyang mga mata nga nahadlok siya kanako. Apan murag wala ako'y feelings pa sa ing-aning mga tagpo ng aking buhay. Na-immune ako mananggiging. Huwag ko maglangay sa pagpangutana, straight to the point. Isay-say inday, gikan sa sinugdanan. Giputol niya ang akong pagpangutana o hingtulo ang iyang mga luha, dayong bakho. Sorry, ma'am. I'm so sorry. Sorry, jud kaayo, ma'am. Kuan manggod, si sir, tong una buutan daw ko. Maong iya kong gipalitan og mga nindot na sinina. Dayon, ning sunod na ang laptop kay para sa akong online learning. Gilodan ko niya, ma'am, kay iyang rason nga kinahanglan daw makareply ako kung na siya ipamalihog kanako. Nabuak ang akong cellphone screen, gipalitan ko niyang iPhone. Hangtod tong ning larga ka sa Germany, ma'am, para sa imong business meeting. Og ning bisita ka sa imong eldest nga anak. Iya kong gipakuyog-kuyog sa tanang mga biyahe niya sa mga lugar nga inyong pangadtuan. Tuod man, ma'am, na-spoiled ko. Na-enjoy na ako ang moment. Gipariband niya ang akong buhok. Gipa-facial ko niya, ma'am. Apil pa kog masahi, katong nagpamasahi siya dito sa syudad. Og sa dihang, ning abdan mi sa Bagyo. Wala kami makalabang sa Pikas lungsod. Maong hingingon si sir, mag-check-in na lang tainday og manata manguli. Murag ning hinay ang tingog niya mananggiging. Nagduha-duha siya og murag ang iyang tingog may kahadlo. Ingon ko, sige day, okay ra. Murag wa pa man siguro na mahuman ang imong istorya. Isugid pa ang tanan. Yes, ma'am, og nisunod na ato, ma'am, nakuha gyud niya akong pagkababay. Dito na ko naka-realize, nakahila ko, nga di ay baya may uyab man ako, ma'am. Matod pa ni sir, special daw ko ka nakaayo ko niya. Kaya may time daw ko sa iya ha, pero ikaw wala. Nahadlo ko, ma'am, after adto, giluod jud ko sa akong kagalingon. Wa jud ko muangay ni sir, ma'am, promise. Labi na jud kay dako siyang tiyan. Tiguang pa jud, ma'am, parehag edad sa akong amahan. Feeling pag jud kaayo siya, ma'am, nga batanon siya. Og magkuyog mi panghambog pa ko niya sa iyang mga kumpare nga mga hangol pod og baji. Nagtuo siguro siya, ma'am, nga gikasuyaan siya sa mga tawo. Og ako iyang kuyog apan katawanan kaayo. Kwarta ray naa niya, ma'am. Bisan pa man dili niya mapalit ang akong pagkatawo. Sorry kaayo, ma'am, kay nahitabo na ang tanan. Nabuta ko sa mga material nga gamit ug naulipon ko sa akong pagkasosyalera. Ma'am, sorry jud. Na-hurt jud ka nako. Magbabuon ako, ma'am. Maluoy ka, ma'am. Ayo intawon putla ang akong pagka-working student. Kay hapit na ako mugraduar. Hinginawa ko og lawma ng gigi. Daw gusto nako isumbat ang tanan. Halos diri naman unta ka nagtubo sa amua inday. Apan, wala na ako magsumbat, mananggigi. Igo na lang akong miingon, diri na lang takutob day. Ang akong tabang nimo, diri na matapos. Total,
Gikan pa tong grade 6 ka, dinhi na kanako. Palihog kog butang sa lamesa sa tanang butang nga napalit sa akong bana nimo. Dili ka na iyahang kwarta, amua ka na. Mapuslan pa ka na sa mga ubang working student dinhi sa atong farm. Og mao kato manang giging. Hinglakaw siya nga nagbakho. Ako nasakitan. Apan, katong mga panahon naman ang giging, natapos ang tanang mga iring-iring sa akong bana. Tungod kay ilado man kami manang giging, ipadayon ako ang tanan. Ang tanan-tanan ako mga paningkamot dili mabungkag, tungod lamang sa usa ka babae nga ing-ani. Alang sa mata sa tanang katawahan, murag daway na hitabo ka namo. Picture perfect every time na mag-post ta sa social media. Apan ang kasakit, gihambi nako sa dugay na nga panahon. Well, hinguli ang mga bata para sa among 30 years wedding anniversary man ang gigi. O sa tunga-tunga sa party, na-stroke ang akong bana. Na-paralyze siya man ang gigi. Sugod at tong panahuna, nag-wheelchair na siya o dili na makaistorya o tarong. Half of his body is not functioning well. Gialagaan ako siya mananggigi. Isip kapikas o paris sa iyang kinabuhi. Till death do us part. O before nibalik ang akong anak sa Germany, gisultian ko niya, "Mom, we totally understand if you're going to find your happiness." Igo lang akong mingisi mananggigi. Huwag akong gitubag sila. "Don't worry, I will be fine." Og tuod ning labay ang mga panahon. Exactly today is our 40 years wedding anniversary. Apan tungod sa pandemic, ang mga bata nga naa sa abroad og ang among mga relatives nga espesyal kanamo, wala makauli. We celebrated it intimately. Gisugat namo ang tungang gabi'i og nag-candlelight dinner me by the beach. Sa tunga-tunga sa among dinner, hingbuhagay ang iyang mga luha og gipugos niya paglitok ang mga pulong. "I am very sorry. So sorry." Naghinilakay me manang giging. Murag ang pila ka tuig nga hatred na wash out sa mga luha sa pagbasol niya og sa akong luha of forgiveness ngadto sa iyang kalapasan. Hingbakho siya. Gigabaan ko. Hingangad ako sa langit man ang giging. Tuod man na undang siya sa iyang pagpamaji sa dihang na-stroke siya. Apan, I just wish he will get back to normal. But awahin na ang pagbasol sa tungod pod gini sa iyang kaabusado sa iyang pagkatawo og kaabusado niya sa mga grasya nga gihatag sa iyaha nagikan sa kahitasan. I kissed his forehead. Nagpadayon siya sa paghilak, then I said, "Kipasaylo na kanako." Dugay ra. Og dili kanako biyaan hangtod asa kutob ang kinabuhi. "I love you." Hopefully man ang giging dili nato abusuhon ang mga grasya nga atong nadawat og sa kanunay hinumduman nga ang kwarta dili makapalit sa tanan labi na sa klase nga kalipay o kalinaw nga mulungtad hangtod sa katapusan. Ang gaba dili magsaba. Ang nagpadala, Amanda. "Juan karon, it's very serious. Maayong hapon kanatong tanan labi na katong mga nagsunod. And also happy 40 years anniversary ninyo, Ma'am Amanda, but huwag kaayo no kanang mura siya ganang drama bitong kita na to sa kanang TV nga kanang isog kaayo siya, no.
isu kayo si Ma'am Amanda tungod kay ang pagpasaylo kaya lang na buhaton sa mga tao nga isog. Okay. Kay ingon sila nga kanang ayo na pasaylo a oy kay kuan na kanang ischopera na siya kanang mag-move on na ta. Nga na mo na no mo na ato ang kuan karon na. Ayo na ano but kani sila moingon pud nang uban nga ikaw huyang jud ka, ikaw jud ang kuan kanang unsay nga na mahina gyud kay kanang na, nagpasaylo ka dayon. Nga na nga dako magkaayo nang sa niya. So ato pong hinumduman no nga dili pud lalain sa siguro sa pag sa side po ni Ma'am Amanda kay kanang daghan sila napundar, daghan sila kanang nakuan sa kinabuhi kay tungod last week ang atong istorya gani kay dili man gitoy. So ang kaning ingani nga sitwasyon dili magpili kung dato ba ta or pobre. Ang ato is this is reality, no, this is life. But dili lalim ang magpasaylo kay it will take a lot of energy from you nga kay kaning pagpasaylo mangod moy lang giingon pod nga by forgiving you are also freeing yourself. So I think makamove on og tarong ang tao kung ma-forgive niya pod ang tao nga nakasa niya. Well, dili mo siguro pud tanan nato no nga mapasaylo gyud totally. We are just human. But sa aning aside, tungod kay kaparis man nimo, kapikas nimo sa kinabuhi. Di, maabito na ilang gingon nga makapasaylo ko, no, makapasaylo ko pareha sa ni atong baji, no, makapasaylo ko pero diri na lang takutob. Which is good, which is, dili man kinahanglan siguro nga ang atong mga amiga baron nga nakasala na to, or kanang kinsa man nakasala na to, kay kinahanglan pag yun natin i-friend after, nang dili lahi na po na no kay dili naman ka malipayon nganong kinahanglan pa man nga stay pa nimo di na pwedeng magpa-plastic mga ses mo na ingana no nga kanang ingana nga idea let it go no more tagai og freedom sila tagai freedom imong self kay magsigi kag apas nila nga maimo silang panimausan samot nga masakitan ka because actually ikaw ang nagkuan sa imong kagalingon nga di ka malipay kay every time makahinumdong kay ngana mo na siya nindot ka ayo no ang point is dinhi na lang takutob no okay na dili man ko okay dili ka okay pero katong budget nga iyang giingnan nga dili na lang takutob baga pud kaya siya naong no kay kanang gusto pa siya mahuman nag-eskwela pero wa siya kasabot sa iyang gibuhat nga ingana nga nakasakit po to sa iyang agawon, no? Sa iyang amo, nga si Ma'am Amanda. Ang pagmahay kay awahi mang yun. Apan, it was so remarkable nga bisan sa kasakit, sa mga nintuig, ganing labay, sa mga baji nga na hilambigit sa bana ni Ma'am Amanda. Naabot ra gyud ang time no nga naundang gyud ang tanan kay tungod lagi po ni ngani so mo hopefully kung kisa may mga naatay mga binuhatan nga daotan no, di man mamaji or unsa man gani dita maghuwat nga magabaan ta una pa ta mo ko ano mo start og new beginning sa atong life kay kanang magmahay tay ngana mo na nga ang tanan na bagyod na ay katapusan. So, muna. Pero, ani lang storya ni Ma'am Amanda kay na ay forever. Ay, matod pa ni Ma'am Amanda nga, ang kalinaw dili mabayiran, dili mapalit. Dili. So, muna, tudu-tudu na dyan ang atong kuan karon. Uy, serious kayo. Serious, Jud. Kanang, bro, kay lakon. Kay, nag-candlelight dinner pa sila. Sweet gihapon. Bisag 40 years na, no. Dili yun na mawaon ta ang atong mga kuan kasweetan diha sa atong mga pila na ka years mong nangaminyo, no? Dili na to, wad-o na atong ka-sweet. So, bisag pagluto lamang ko diyan, ginunan baron, ingana, o niya, sawaan ninyo sa kalipay, pwede na na siya, no? Simple things matter, muna siya. So, well, anyway, muna siya, daghang kayong salamat, o hopefully nga, malipayon pa mo, o daghang tuing, Ma'am Amanda. Daghang kayong salamat sa atong mga kuan, mga tigpaminaw og ang atong tigsunod. Ayaw mo kalimot og bisita diha sa among lungsod sa Sagbayan, Bohol. Bisita mo sa food park.
naay klase-klase dito ang mga pagkaon. Og naa dito makitaan gihapon nato dito si Chai Pika Pika. Aduan ninyo. Daghan kayong salamat again. Maayong hapon. Og nanginaot ko nga bisan sentimental kaayo or very serious ang atong letter karong hapuna, magpadayon gihapon kita sa pagsunod niining atong programa. Og susunod na pud Sabado sa atong pagbasa sa Dear Manang Giging.